Padayon ginamonitor sa pag-asa ang duha ka bagyo sa sulod ug sa gawas sa nasod. Sabtang hanging habagat ug localized thunderstorms gihapon ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Ulihing nasiplatan ang bagyong Guring sa 175 kilometers east-northeast sa Apari, Cagayan ug naglihok kini pa west-northwest. Tungod gihapon sa bagyong Guring, gisaka ang wind signal number 1, 2 ug 3 sa managlahing lugar sa Luzon. Sumala sa pag-asa, posibleng mugawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Guring ugma o sa Huwebes. Doon na kini tsansa nga muduol o maglandfall sa Batanes. Samtang mas mikusog ang bagyo nga anaa sa gawa sa PAR nga dunay international name nga Haikwi nga anaa sa extreme northern Luzon. Posibleng musulod kini sa PAR ugma ug tawagon sa local name nga Hana. Sa karon wala pa kini epekto sa panahon sa nasod. Samtang padayon ang pagpakusog sa bagyong Guring sa hanging habagat nga magpaulan sa dakong bahin sa nasod, lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soc-Sargen ug Davao Region ug localized thunderstorms ang magpaulan sa ubang bahin sa isla. Busa magbantay gihapon sa pagbaha o landslide.